Nagpalit ito na nagpinya guys, nakauli na si Alan, gikan nagtrabaho, magkapit man sila ni mama na may daghang pinya dito dala ni Agorole, so ato din ang gipanitan. Karon makaon, kay hinog na kay guys, so be ripe na ni. Nag cellphone yung papa ni Alan, niya kusok yung sounds. Nang ato lang ni voice over guys, karon dito makapiright. Na yung papa ni Alan dani, naghapon na si Dani. Mura magina yang lingaw guys, basta kuan mag cellphone ra magina siya kay di naman na siya makatrabaho nang maghapon na siya danig cellphone. Kung maglakaw ko na siya dani taw-taw sa akong balay kay mag wifi man na siya. Napo dani yang pagmangko ni Alan gikan na siya na West Kanding, ay wala na siya dan ng katulganan to na siya ito sa Pikas Balay. Dito na siya nagkatulog. Ato nang ipanitan guys, kaya ron makakaon pa din papa ni Alan na guys. Daghang kay pinya niya Goruli, kay kada paguli niya magdalam siya pinya mo nang apakakaon sad mi. Sa una si Doydoy, sa nagtrabaho pa si Doydoy sa una sa kuan packing, kada paguli niya dala siya tag duha ka buok, kay bugat man pug kay na siya isod ni mugbag. Pagkadala siya tag duha na pag wala na siya ng trabaho na di namig pagkakaon, na pag dinhin na si Agoroli nag biyahe sa kuan, ang iyang mga pasayro nga ihatod kay Makupa man og Makupa, Mapua, payon Claveria. Munang pagkadala siya pinya. Murag isa pa na siya kabuan din guys. Kay daghan pa daw na harbisonon sa Claveria. Tamis na kayo na guys, kay hinog na kayo. Sentro guys, nakawin ang si Alan ka ng trabaho. Wil mo kurang ay eh. Wala sa di mo ni Willy? Dali yan si Basig na? Nanti na. Wala, nakaw na. Paano kong pinya? Ay, wala maglasog mo. Nari bata na ni di ay? Ay, wala maglasog mo. Yay! Mamay! Utanan! Naka-upload na ka? Wala. Nagkuha sa nide? Kung bata, look, Pa daw siya naka-upload guys. Ito siyang uploadan guys. Hi guys, good morning. Karon guys, natay lang ni Mother kay kita'y bantay ni Richmond. Kay nailagilakaw ni Mother guys. Dahil ra si Richmond natulog niya. Nalakaw man si Mother, iya kong itawagan. Ako siya magbantay daw ni Richmond kay nayang lakaw. So nagkatulog pa man na si Richmond guys.
Tanan siya katulog na ni sa kuwan kay hangin-hangin man. Narang siya na katulog. At kuwan sa ko guys kay. Iya kong maglungag daw ko alas 10 na. Kasi Ante Mercy na ni guys. So si Joy Joy. Hello guys, good morning, good morning. Magkuhan daw ni sila. Pag-uraming libo guys. Mag-asa mo, mag-asay. Mangasay. Yung mga asay nun sa Mangasay butang. samlaw man. Init na diri guys, wala na uwan. Pula ng uwan. Ay, mga cellphone ko mamausing. Manang. Cellphone ni Mama Osing, asa. Ikaw, uban na lang din mo dito. Nagapas ako dito. Pagsaba, og nanay kaon kay mga tumi. Ala. Pagsaba, og nanay kaon. Ay, sayuti ni Mother guys, kapalit. Nag-iyo mo, may? Ito ning pagulay. Pagulay daw ni guys. Ha? Sayuti. Palitan guys. Tulog pa sa Richmond. May kayang tulog kay sa bawas na ulit patulog. So, kitaan sa habol. Ipatuli. Ako nito nagkaliguan na kay pag maoy naman kay siya. Nagdidi na dayon. Ano na ko siya nakaliguan guys. Bantay karong guys. Dinhira na nakatulog gabi eh. Nagmay na sayuti. Ako hindi sa guys kaling hod pa. Ang awas ng tubig. Iwi ka ng agas.
panit guys. So, ayan. Ako na nagipuso ng mga panit. Yun sa manang balingbing me. Yung bakay na. Walay klase nila ni Mimi ug ni Koreana. 2 plus Kaya ilang maestra 2 nagpakuha plus ng dugo. 2 minus Ganito ba? 5. Here eh. Kanilang ato lamas guys. Ahos lang. Hindi man ako ilagay. Ahos lang atong lamas sir. Saman. Ito ang meaning mo. Wala yun. Hawa di hawa. Nagkan lagi. Ako na Ba man mo gihapa? Para pang fresh ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Kana dan na yun. 100, di ka mo kabay? 200. Abrin tong tubig dito kaw. Tanawa dito tubig yung nakatunong basa tab kaw. Kaya agas na. Ako. Hindi man. Oh. Nakatunong sa tab. Oh. Hindi man. Ako. Ilagay sa mundo. Ito. Para sa'yo. Ay pagsabaki makamata si Richmond. Totoo, bre. Mana ka? Haling na ka guys. Mana ka na? Mata na mo langga-langga guys. So mata na mo langga-langga. Oh. Be mo langga-langga. Be. Hi. Hi sa. Hi. Ato nang gilunuran sa oil guys. Ato na din gilunod ang lamas. Me! Sana si Richmond, me. Oyster sauce dani ni mother so atong lunuran. So para mulami ang atong gulay. Ano na ito oyster sauce. Tahan lang ito asin gamay guys. Gamay lang asin. Dahi pang sayote. So, atong tilawan guys. Dami siya. Plato na siya butang ng sabaw gamay.
Kasi natong timplaw na nato ng butang ipuyo. Ito na nahaunon, kaya naluto naman na. Ato po nahihata ni Joy Joy guys. Kanipod kang Mercy. Mi, atod sa dito Mi ah. Itod sa ila ni Mama Mercy yung ni Ate Joy Joy oh. Guniti lang niyo. Ay ako na lang di. Ha? Natanaw ka TV di ay? Madani ra ka ha. Kaya ako sa niya tod kaon na dayon ka karon na. Taga? Oh, karon na pagkanon ta kay nagbalik na ko. Sama na siya guys. Ato na siyang pakanon guys. Ay dani di. Dali. Dali kaya mag-aman ta. Mag-aman na ka? Ha? Mag-aman na ka? Ha? Nagilak na siya kay akong gihimasaan kay nagpupo. Nagilak siya nabubuan sa tubig. Ha? Ano nagilak man ka? Ano nagilak ka? Okay. Naiya guys, magkatulgo na gaya na siya. Muna iya dayon. Pero bago pa na siya nagmata. Ako na ning ipabugnawan sa iyang pagkaon. Kaya ako na ning pakanon. Hi! Uy! Ali, ikaw na ta. Ikaw na ta? Ikaw na ka? Init pa guys ako pag ipabugnaw ko. Init pa. Mabugto na. So, kung saan lagi mo kagunitan. Mabugto lagi na. Mabugto na ba? Mabugto. Na hi. Hi Sadi. Hi. Palablab na mo na damay. Among palablab na damay. Ali, Dani, Ali. Ali. Pakano na tong bata, guys. Sit down ang bata, di. Sit down ang bata. Ikaw na magsungit? Ikaw na magsungit? Ha? Di na ka na kuhungitan? Ikaw na? Ha? Sa'yo mga... Sa'yo na, me. Ano yan? Padalo siya. Para niya ulit. Hindi kaya pakano na to si... Mon! Pakano si Undoy. Pakano na to si... Monmon. Siya na magsungit, guys. Huy! Kakaroon to sa batuta, guys. Kaon siya gulay. Supapod. Di ba ni mo supaon na? Bugnaw na ni. Bugnaw na. Bugnaw na siya guys. Pwede rin niya dito tumlon. Dito tumlon. Ay, liyok. Ay, liyok. Si Mimira. Pa sila dito nagkaon. Hindi nagkaon. Tapos sila ko na dito nagkaon. Happy day and make happy. Ano? Tanaw mo ko. Nara madali di ay ang kuan o di kina ikaw gumba karon ba? Ay, pakuha siya rin sa mga anak. Hindi sila nagkaon. Nantog, karon pa man ko na, karon ako nagkabalik man, kaya dito man ko kay, ibang tayo naganiha kay, wala pa ko kapas kay, ibang tayo na ako si Erismon. Wow. Tuwa na ko na siya nakapas. Kapatapusan karon ay 40. May pinito may. Munang naay iyang BH. Na siya BH guys. Nara akong gigulay. Nga unta guys sa Bani Udsun. No, do. Si Richmond naman na siya kaon. Uy,
Tatag ni Fred. Ayaw ang kuya amay. Kanta tamay ra ba na? Ang ayaw mong tago niya. Nanginom mo sa dito kay. Pero. Me, Naswila ikan loy. like klase tanan. Marami kang guys na gusto plato. Tingnan yung puti. Kasi rin mag-coach na nag-do. Grabe kanina ito. Ang ganda na.
Bata! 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 Pwede na naman yes. Tapos balik ko dito.
Na, asang bata di ay, amang bata. Kor, di mo nagbantayan ng bata, Kor. Dito ako sa panty. Asa man imong panty di ay? Ikaw, dito sa mga. Asa ikaw na to? Kabuang siguro ka.